Aniya na mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, tungkaran sa DNR 11, bagong collection point sa basura sa Davao City subay sa direktiba ni Mayor Baste Duterte. Suspension order sa operasyon sa sanitary landfill sa Davao City, dili pabawion sa DENR. Sa detalye sa ato mga balita, giapil na karon sa lokal nga gobyerno sa Davao City nga collection point sa basura ang tugaran sa opisina sa Department of Environment and Natural Resources kon DNR 11. Busa nagtapon og na ang basura sa lugar. Dili makalabay og basura ang syudad sa sanitary landfill tungod sa suspension order nga gipagawa sa DNR 11 human ang trash slide nga adunay namatay. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nagtapunog ang mga basura sa gawa sa opisina sa Department of Environment and Natural Resources kon DNR Region 11 sa lanang Davao City Biyernes sa buntag. Sumala sa naka-duty nga security guard, Huwebes sa gabi pa kilabayan og basura ang gawas sa DNR 11. Kinihuman sa gipagawas nga pahayag ni Mayor Sebastian Baste Duterte nga idugang isip usa sa mga garbage collection points ang atubangan sa opisina sa DNR 11 aron masabtan ug makita sumala pa sa ahensya kung unsa kadaghan ang matigom nga basura sa syudad. Naalarma si Mayor Duterte sa pagkalangan sa pagkolekta sa mga basura tungod sa mando sa DENR nga isuspindi ang operasyon sa pagdamp og basura sa sanitary landfill sa Barangay New Carmen sa Tubok District, Davao City human sa nahitabong trash slide nitong Mayo 20 ning tuiga diin duha ang namatay ug usa pa ang missing. Matud sa mayor, napabakwit na sa lokal nga gobyerno ang mga namuyo dol sa landfill ug dunay ginagmay na lamang nga corrective measures apan dili praktikal nga undangon tanan tungod sa realidad nga magtapon og gyud ang mga basura tungod sa kadaghan sa mga residente nga namuyo sa Davao City. Makahatag sab kini og risgo sa panglawas ug sanitasyon sa publiko. Wala sumala pay klarong timeline ang DNR kung hangtod kanusa ang suspension order sa landfill. Gituman matud pa sa lokal nga gobyerno ang tanang kinahanglanon. Nagakomply sila sa tanang rekisitos. Wala pa'y tubag ang DNR 11 sa pahayag sa mayor. Sa mensahe nga gipadangat sa Regional Strategic Communications and Initiatives Group sa DNR 11 sa Newsline Philippines, nag-request na ang ahensya na makipulong sila kang Mayor Duterte. Dagang basura sab ang nagtapon og unahan sa opisina sa DNR 11. Pila ka adlaw na sab kining nagtapok sa lugar. Ingon ani sab ang makita daplin sa Circumferential Road sa Barangay 19B sa Davao City. Sumala sa mga residente, nyaging adlaw pa nagtapunog sa lugar ang mga basura na nimaho o gilangaw na kini. Dapat kuliktawon kay nabaho na diya. Apektado ang mga tao dito sa karsada. Kay kami diri mapahuan mi. Mga langaw nagapadulong na diri. So nagpabot ang mga tao diri kanang sa kuliktawon. So wala pa may ginaingon nga abiso sa mga tao nga aning adlaw kuhaon. So wala pa may kabalo kanusa. Dapat kuhaon gyud na diha pero unsay kuan diha nga naaman na wala man nagikuha diha sa truck. Wala pud mi kabalo, wala mi kuan na kun unsay kanusa na kolektahon kay naglapunog naman na diha. Sa mo among basura among ginalubong sa likod ka naman mi bakante para dili pud makaistorbo diha. Problema sab sa Bangkirohan Public Market sa Davao City ang daghang basura nga nagtapok gawa sa merkado. Sumala sa mga negosyante, upat ka daw nang nagtapunog sa lugar ang mga basura nga wala pa gihapon na kolekta sa Taga City Environment and Natural Resources Office Consendro. Hulga sab sumala kini sa panglawas sa tawo. It really affects. Limang kagpila na kaadlaw na. Imagine the fact that you are going to smell that, inhale that. And tapos itatanong ko sa kanila, ano ba yung epekto sa katawan ng tao? Meron! Even the DOH itself knows for the fact na inanang magiging resulta. The Senro itself must act and DOH as one to resolve the problem. Daan nang naglaom ang lokal ng gobyerno nga i-lift sa DNR 11 ang suspension order aron mahatagan og higayon na makalabay og basura sa landfill. Hilabi na nga mokabat sa 750 ka tonelada sa basura
ang makolekta sa Davao City kada adlaw. Nibalik na hinuno kolekta og mga basura ang sendros sa ubang collection points sa syudad. Pero ang problema, dili gihapon kini madump sa landfill tungod sa suspension order. Ang resulta, magtapon og gihapon ang mga basura sa mga dump truck sa sentro didto gawas sa sanitary landfill sa Barangay New Carmen. Dakong hagit karon sa lokal nga gobyerno ang pagsulbad sa problema sa basura sa syudad. Hilabin na nga naila og gikonsidera ang Davao City isip usa sa mga hinlo nga syudad sa nasud. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Miisplikar ang Department of Environment and Natural Resources kung DNR 11 sa gipasibaw nga kadismaya ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Human gisuspindi ang operasyon sa sanitary landfill sa syudad. Gibarugan sa DNR 11 nga dili pa nila bakwion ang suspension order hangtod makumpleto ang gipangayo nilang requirements sa LGU Davao. Anyang report ni Eugene Hinutan. Human gibatikos ni Mayor Sebastian Baste Duterte ang pagsuspende sa Department of Environment and Natural Resources kung DNR Region 11 sa operasyon sa pagdump og basura sa Barangay New Carmen, Tubok District, Davao City. Misplikar ang DNR 11 o gibarugan nila nga dili pa mapaablihan og balik ang sanitary landfill sa Barangay New Carmen hangtod dili makumpleto ang safety requirements nga ilang gipangayo sa lokal nga gobyerno. Sumala sa pahayag sa ahensya, pauyon lang ang suspension order sa sanitary landfill kung mahuman na ang tanang rekisitos ug engineering interventions. Adlaw-adlaw hinuon ang koordinasyon ug inspeksyon sa ahensya kauban ang lokal nga gobyerno aron masiguro nga luwas ang pagbalik sa operasyon sa landfill. Kahinumduman na nahitabo ang trash slide niadtong Mayo 20 ning tuiga, dayon pagkaugma Mayo 21 nagpagawas og suspension order sa operasyon sa landfill ang DENR. Sa trahedya, duha ang namatay, duha ang naangol ug usa pa ang missing hangtod karon nga padayon pang gipangita sa mga otoridad. Matod sa Environmental Management Bureau kun EMB 11 sa DENR, nasabtan nila ang panginahanglan sa Davao City nga mapaspasan dayon ang operasyon sa landfill apan dili pwedeng isakripisyo ang kaluwasan sa publiko ug sa palibot. Mihatag sab og kapilian ang ahensya nga mamahimong himuon sa lokal nga gobyerno. Gipaningkamutan na sumala pa sa LGU nga mahuman ang pag-stabilize sa landfill sa June 9 sunod semana. I-validate sa DNR ang compliance sa lokal nga gobyerno ug aling makumpleto na ang gikinahanglan nga corrective measures ay ikonsidera ang pagwagtang sa suspension order. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Daw nakahilak ang usa ka babaeng empleyado sa Philippine Statistics Authority Provincial Statistical Office. Human malatas ang baha atol sa gihimong validation sa mga 4-piece beneficiaries sa duha ka sitio sa munisipalidad sa Talaingod, Davao del Norte. Nagsakay og motorsiklo ang babae nga gidayuhan sa mga lalaki aron lang makatabok sa naghaguros nga baha. Aniyang report. Kusog ang banla sa baha apan wala kini panumbalinga sa mga empleyado sa Philippine Statistics Authority Provincial Statistical Office sa Davao del Norte aron lang maserbisyuhan ang katauhan sa duha ka sitio sa munisipalidad sa Talaingod. Gilatas nila ang sapa aron lang makaabot sa sitio Paiton ug Daguhoy nga usa sa hilit nga lugar sa Talaingod. Matuman lang ang ilang responsibilidad sa katauhan nga sagad mga miyembro sa tribo. Naglingkod kining lalaki sa motorsiklo ug gidayungan sa mga tao patabok sa sapa. Gibitbit sa ubang residente ang iyahang gamit. Sunod nga mitabok ang babaeng empleyado sa PSA. Makita sa cellphone video nga nagduko ang babae nga naglingkod sa motorsiklo nga gidayungan gihapon sa mga tao. Perting pugong sa mga tao nga nagdayong aron dili lang mabanlas sa baha. Pag-abot sa Pikas Tampi, makita ang babae nga daw nahuwasan sa kahadlok. Nagpahid sa iyahang mata nga gikomedyahan pa sa iyang kauban. Congrats. Pasa mo ka? Asa mo? Tears of joy. Malampuson nga gihimo sa PSA ang National ID ug CBMS validation alang sa mga 4-piece beneficiaries sa lugar. Nalipay sab ang mga residenteng na serbisyuhan kay dili na sila mogastos og pamasahe aron lang makakuha og ID gikan sa PSA. At tangi! 43 ka mga eskwelahan sa Davao Occidental ug Sarangani Province na tabangan og hinlo sa mga sundalo sa 73rd IB. Kasaligan,
durable ug barato pa nga imported heavy equipment, construction materials ang imong gikinahanglan. Bisitaha ang Ginye Import and Export Trading nga nahimutang sa Diversion Road ning syudad sa Davao. Duna usab sila showroom sa Barangay Lasang. Aduna usab sila branches sa Manila, Cebu, Cagayan de Oro ug General Santos City. Kung sa pay imong gihulat, Ginye na! Hinumdumi, una kita mo pahawa sa atong panimalay, siguraduha nga natanggal na nimo gikan sa imong outlet ang blower, mobile phones, electric fan o uban pang gamit nga imong gisaksak. Siguraduha nga imong gipalo ang suga kadhuman nimo og gamit. Kinahanglang magpabiling safety og luwas ang atong panimalay. Kining tipid safety tips hatod kanato sa Davao Light and Power Company, usa ka kumpanya ubos sa Aboitiz Power Corporation. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Karong Lunes, Hunyo 8, 2026, magsugod na ang klase sa mga pampublikong eskwelahan ug padayon ang mga sundalo sa pagtabang sa pagpanghinlo sa mga eskwelahan. Ning higayuna ang puwersa sa 73rd Infantry Neutralizer Battalion, 10th Infantry Division Philippine Army ang miduyog sa Brigada Eskwela diin 43 ka mga eskwelahan sa Davao Occidental ug Sarangani Province ang ilang nahinduan. Ani ang report ni Peng Alinio. Nagkahiusa ang mga sundalo sa 73rd Infantry Neutralizer Battalion magtutudlo og mga ginikanan sa pagplastar sa pasilidad sulod sa mga classroom sa Davao Occidental ug Sarangani Province. Buot sa mga sundalo nga misalmot sa Brigada Eskwela nga wala nay hunahunahon ang mga learners inigsulod sa klase karong Lunes, Hunyo 8, 2026 nga unang adlaw sa klase alang sa school year 2026 to 2027 ug aron makafocus sila sa pagtuon sa ilang mga lessons nga ihatag sa mga teachers. Base sa record, 43 na ka mga eskwelahan sa Davao Occidental ug Sarangani Province ang ilahang nahinluan. Lakip niini ang mga eskwelahan nga anaa sa geographically isolated and disadvantaged areas kung gidas. Dala sa mga sundalo o ginikanan ang mga pala aron maplastar og garden sa mga bata aron matanuman og mga gulay. Uban sa aktibidad sa Brigada Eskwela 2026 ang groundbreaking ceremony sa tukuron na MPNHS Bito Extension sa Malita, Davao Occidental. Hilabi na nga nagkadaghan ang mga enrollees. Namirma sab sila og pledge of commitment alang sa malungtaron nga suporta alang sa kabataan nga nag-eskwela sa probinsya ug ipakita usab sa mga sundalo sa 73rd IB ang ilahang suporta sa mga programa sa Department of Education alang sa kalambuan sa edukasyon ug kaugmaon sa kabataan. Peng Alinio, Newsline Philippines. Stay safe. Nagpatuman og price cap ang Department of Agriculture Region 11 sa matag kilo sa bugas nga gibaligya sa merkado. Apan adunay mga negosyante ang wala mituman niini. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Dili parehas ang presyo sa kada kilo sa imported nga bugas nga gibaligya sa Bangkiruan Public Market sa Davao City sama sa kuhako ug jasmine rice. Luyo sa gipatuman nga 50 pesos per kilo nga price ceiling alang sa 5% broken imported rice. Gani niaging adlaw nagpahigayon og inspeksyon ang Department of Agriculture kon DA Region 11 sa Bangkiruan Public Market aron masiguro nga masunod kini sa mga negosyante. Kabahin sab kini sa nationwide inspection sa DA aron mapugnan ang sobrang pagsaka sa presyo sa bugas ug mapanalipdan ang mga konsumidor. Ang gihimong lakang gibase sa Executive Order No. 118 nga gipirmahan ni President Ferdinand Marcos Jr. nga nagtakda og temporaryo nga price cap sulod sa 30 ka adlaw. Misalmot sa inspeksyon ang ubang ahensya sa gobyerno sama sa Department of Trade and Industry kun DTI ug Bureau of Plant Industry. Kuyog ang Philippine National Police aron masigurong hapsay nga mapatuman ang mando sa presidente. Pero alang sa mga negosyante og bugas sa Bangkiruan Public Market, dili dayon sila makapaubos sa presyo sa kada kilo sa bugas nga imported. Hilabi nagmahalsab ang ilang komprada niini. Isa may buanga mo, sunod yung 50. Kung ang imong komprada daan, nasulagma na sa 1 to 50 daan. So, unsa pa yung magiging net profit nimo and then you're going to pay the rentals, the labor, in and out sa bugas. Naman na sa specific labor. Unsa na lay ipakaon na mo sa Manila. And we don't even aftering the resubsidy of the government because we know for the fact ang ilang mga subsidiya nga gipanghatag katulang daw mga naa sa kabos. And what about us, the legitimate business owners? Kailangan din namin ng subsidiya kasi
Like for example, yung pramig mahal yan, ibagsak. Yung all of a sudden mo, taas na po balik. Alam mo naman, di naman na ibalik yan at lower price. And ibagsak man ang presyo. So, palugi mi. So, unsa itapal na mo? Kana sure nga price is masunod gid na siya, pero mag-depend lang pud mi sa pagkumpara namo sa bugas. If ever taas ang pagkumpra mo, taas pud mi sa presyo pud. Nagpahimangno ang mga otoridad sa mga negosyante nga mosunod sa gikatakdang presyo kay posibleng makasuhan sab kung dili motuman niini sumala sa price act. Taon nilang mga kuratong. Hawaon nilang mga unnecessary expenses to those traders, and we must not be hypocrite. Nay mga talay kinahanglan nga moagi para mo proseso. And the supplier itself, ipatong na nila sa ilang traders, and then the traders itself, mupatong na po na sila para sa ilang consumer. Muhangin pud guro mi nga dili pud pwede kay syempre ang among pag ano pud sa bugas kay taas pud. So lisod pud magbababa mi. Sa una lang among kapital. Bastante hinuon ang supply sa bugas sa Bangkiruan Public Market. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Duha ka higayon nga nag-release og pawikan hatchling sa Department of Environment and Natural Resources kon DNR Regional Office 12. Una sa Glan og ikaduha sa Alabel, Sarangani Province nga moabot tanan sa 96 ka mga pawikan hatchlings. Ani ang report ni Peng Alinyo. Gibuhian sa kadagatan sa Sarangani Bay Protected Seascape ang 96 ka mapawikan hatchlings nga olive ridley sea turtle. Unang girelease ang 59 ka mga hatchlings sa barangay Taluya, Glan, Sarangani Province nga nadiskribihan sa duha ka bantay dagat volunteers nga sila Danny Paradila ug Donald Selim. Silang duha ang nag-report ngadto sa Senro Glan ug na-plastar ang pag-release. Ikaduhang release gipahigayon sa baybayon sa Alabel, Sarangani Province. 97 ka mga pawikan hatchlings sa olive ridley sea turtle ang malampusong release nga naato sa pagsaulog sa World Reef Awareness Day. Ang pag-release kabahin sa pagpanalipod sa marine biodiversity sa riyon. Ang olive ridley sea turtle mailan pinaagi sa iyang olive green ug pormang kasing-kasing nga kabhang usa sa pinakagamay ug daghan nga klase sa pawikan sa kalibutan. Apan nagatupang kini og mga hulga sama sa bycatch, pagkadaot sa habitat, polusyon sa kadagatan ug ilegal nga pagpanguha sa itlog. Sa Pilipinas, ang olive ridley giilang nga endangered ubos sa DNR Administrative Order number 2019-09 samtang vulnerable usab kini sumala sa International Union for Conservation of Nature o IUCN Red List. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe. Ugmaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitahan ang website nga www.newslinephilippines. Sa Facebook page, Instagram, Newsline Philippines. Ug sa Twitter, Newsline Philippines. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan sa ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!